Ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga tinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na o ipadala ni atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka daw duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaning tanan, ang nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Tina, 95 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa inutang namong sakyanan ug sa akong credit card. Aron inyong hisabtan, sugdon ko adto ni-resign ko sa akong trabaho. Ingon ini ang mga paghitabo. Unsa? Mo-resign ka sa imong trabaho, Tina? Uy, ano mo resign man ka? Nga mayo ka mang pagkabutangan ng imong trabaho. Dugay ka na gud niya ang trabaho ni mo, Tina. Kuan man gud pa, ma. Maayo naman gud og dagan pura buyag ang akong pagpangahinti. Dagan na sad gud ko og giahintihan. Og nakita nako nga mas dako ang akong kita sa pagpangahinti kaysa akong pagpanarbaho. Gani dili pa ko full time ana nga nangahinti kay nagtrabaho pa ko. Maong i-give up ko na lang akong trabaho aron matutukan nako og maayo akong pagka freelance agent. Oo niya. Nisigot si Tony? Oh, si paundang ko na sa si Tony sa pag-drive og taxi maoy. Unsa uy, nga naman? Gamit man sad gud si Tony sa among pagpangahinti pa. Siya ang madali-dali kog sugo kon gikinahanglan nga may lakton ko. Ug si Tony lang ang kamaong mo drive sa among motor. Pero, tempa, pagsige na mo biyahe-biyahe, ana. O niyang mga bata, ha? Mao ni toyo na ko ninyo ron pa, ma. Nga, ug kun may lakton unya mi si Tony, kamo ni Papa ang among binlan sa duha ng mga anak. Ang way problema sa buntag kay makahatod pa mi sa ilang eskwelahan. Ang problema lang gud namo, mao ang pagkuha ini kahapon. Kay dili man gud mi kasiguro sa oras sa kanus ami mauli. Oh, hinoon. Wa mo sa pwelingaw. Ikaw na kuha sa mga bata mahapon sa ilang eskwelahan. May motor, masab ko. Salamat kaayo ninyo pa, ma. Surtihon ta na itong gitudlan ko, no? Oh. Lagi? Isa yun eh. Ilay ka naman yun nato, Ten. Pakahuon na yun nato. Ay, buuan man. Ngita na tagkapasilungan, bis. Kanang-kananan ay, kagigutom sad ko. Okay. Ha? Okay na. Ano na sunahan, no? Oo, ang diya. May karinderya. Okay, diyata. Ala, diyata, okay, talisik yan. Dami ito pangita yung uwan, da? Ha? Paliw ko sukal. Tumuroy, magpirmi ni. Ayat, pirming mainja na to ang atong mga kliyente ni. Hindi mo mahimo nga, magbiyahe tag-uwan na ng atong motor. Ano ba yung buhat mo ko sa dot? Patis na. May siguro, Tin, kung down tag sakyanan, Tin. Ha? Sakyanan?
ma. Nya, nindot pagid kayo mo tikap kay ay atop sa luyo. Hoy. Ayaw usa mo pagarbuan na ha, mga anak. Kay inutang pa yung taon na to sa kyanan na. Ha? Inutang? Aw, inutang ti ay? Naibaw na di ay mo, ma? Eh, sabay dili mahibaw. Nga ang duha mo man ka mga anak ang nagtabi na mo ni papa mo. Ayaw giday ang dagan sa iyong pagpangahinti kay nisugal mo gid og pangutang sa kyanan. Kung kaloyan sa Ginoo, ma, kung magpirmi lang ang dagan sa among pagpangahinti, makaya raman nung namo ang pagbayad sa binuwan nga amortization anang among sakyanan. Aw, maayo hinuon. Nagikaluyan gid mo sa Ginoo. O, tuod di ay, ma. Mangita day panday, kay ipaayo ko og gamay ang among bahay. Ipa-concrete na mo. Pangitain niyo ko panday, ma, ha? And may surprise ni si Papa ninyo. Ay, unsa man na, ma? Ganahan mo mga to, Paul? Paul. Ay. Yes. Ganahan ni mga libot, mama. Dato na gid ay taman no. Ha? Sa primero, sa amo palang pagsugod, okay na yun ang dagan sa among pagka-freelance agent sa akong banas. Maayon ang dagan sa among pagpuyo. Hamugaway na kumpara sa nagtrabaho kami. Katilaw na may suroy-suroy, kauban ang tibuok ng pamilya. O may credit card lisad ko. 2 years nga nakabayad pa mi sa monthly amortization sa among sakyanan, apan dili gidi ay magpirmi ang panahon, kay nihinay man ang among pagpangahinti. Unya, Balik ng tingali ko sa pag-drive og taxi na eh. tuni. At paitay ini. Ay, gusto na bigitag bayad sa itong sakyanan. Og ako sad, wa na sad gani ko makabayad sa akong credit card. Maong mubalik na sa tingali ko sa pagpanarbaho aniton. Ay, sabi tayo magdahom nga, mayngon ini ang tanan. Kanindot ang untas dagan sa itong pamuyo adto eh. Maulit eh. Naapektahan kita sa nagkadaghan na karong mga ahinti. Lupigon ta sa sales talk sa mga bag-o karon nga nakahuman og mga kurso sa college nga wa man narbaho sa ilang kurso pero nangahinti na lang. Kay nakita man nilang mas dako ang kita sa pagpangahinti kaysa magtrabaho sa ilang profesyon. Mao lagi. Ay. Ano nga? Saon to ba ni? Oh, mao na lang ni, hingin na lang. Balik ko sa akong pagpanarbaho, ina ikaw, mabalik man ka pag-drive ng taxi. Oo. Aron kabayad pa ta sa monthly amortization sa itong sakyanan. O, manarbaho sad ko. Aron mabayran ko ang akong, unsaon naman lang nato initon, uy. Ngawa man gid nato makaya ang bayronon sa atong sakyanan. Nilapos naman ta sa atong kontrata sa kompanya nga atong gikuhaan, anak. Ug may mga interes na pinalti pa ta matagbuhan. Mao lagi. Sige, tama lang. Ay. Pagid badas kita na to sa pagkamasada na ko sa taxi. Okay, saan naman? Magkabang pabiyak ko taxi nga akong gigamit. Kung ang pagaling akong kita alang sa itong pangonsumo. Og nga kung sweldo sad, kuwang pang-ibayad sa eskwelahan sa mga bata. Makunsa man taan nito niyo, uy. Dili ko gusto nga may embargo ka na atong sakyanan. Kay kabayad na bayataan na og 2 ka tuig. Atong yun ang kumpanya ng atong sakyanan. Gabisan pag ka nang penalty lang sa mga atong bayaran. Ano lang yun nga dili na may embargo? Sige. Suwayaw gang niyo to.
Unsa? Uy, sa ato pa, embargohono na diay ng inyong sakyanan. Murag mabuang nagit ko sa mga kalisod ron pa. Ay, pastilan. Leksyon na ninyo. Kung dili pa gani mo kasiguro sa sitwasyon, ay usa mo patako og sud anang pangutang nga tagpila ka tuig bayran. Unya dagko pa gyud kayo og kantidad. Di maguta ka siguro sa dagang panahon. Maulag yun pa. Kung naibaw pa lang unta kong daan nga moabot mi sa amo kinabuhi. Unta, giminusan na mo ang pagsuri-suri sa mga bata o sa mga gigasto na mo sa walay hinungdan. At uwahin ang tanan. Uwahin na yun pa. Ton, gipursige na ko pabayad sa akong credit card. Ug hadlo ko mo preso. Ibaligyan na lang ka nato ng atong multicab. Usa? Oo niya. Wa pa man ta kang magbayad, ana. Wa pa ganina makapangahan na to. Dili ka ha, nga ang kumpanya nga itong gikuhanan ng sakyanan, mauna sa'yo mo papriso na to, Tina. Naglisod na gyud mi karon sa pagbayad sa monthly amortization sa among sakyanan. Nilapas na gani mi sa among kontrata sa kumpanya nga among gikuhaan. Nagtubo pa ang among past due ini. Og wa na sad nako mabayad ang akong credit card. Ang akong mga pangutana, mo kining sunod, gunang pangutana. Ang bahin sa among sakyanan, may posibilidad ba nga may embargo ni? Nga ang total sa among nabayran sobra pa man sa amount na naa sa contract. Nidako naman gud ni tungod sa penalty. Ikaduhang pangutana, mahimo ba na nga mohangyo mi sa kompanya nga dili nilang interesan ang among past due balance aron dili mi magsigi kadako ang among bayranan? Ikatulong pangutana, ang rehistro sa sakyanan wa pa ma-transfer sa among pangan. Unya, Xerox lang sad ang among gikuptan sa records aning among sakyanan. Wa ba may dag-anan ani ko embargohon? Gusto ko unta ning ibaligya. Dili sa ba ako makabaligya ani? Ikalima ang katapusang pangutana. Ang bahin sa akong credit card, wa na ko makabayad. Mapriso ba ko bisan wa na sila ka-trace sa akong address karon? Mafailan ba ko ani og kaso? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tina. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta ko yung tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako sa medical doctor. Kami gihapon may mag-uba, no? Sa ako ang partner tungod kay ako. Lagi usa ka abogada, ako partner sa medical doctor. No? Kami gihapon yung mga tanyong tambang tubag, tanyong mga pangutana o problemang may punto medical, Punto legal, punto emotional, ug punto problema aning mga ginadili nga mga drogas. Yes, mo na ipadala yung suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sa ninyong ipadala sa kini ang akong suliran official writer's page. Ang Facebook account, no? Ah. Or ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta atong mga sukintig paminaw, Luzon, Visayas, Mindanao, labi na sa itong mga kaigsuunan gyud sa Mindanao. Sa Mindanao. Kibaw tanong, nga hantod karon medyo wa pag Problema gyud ang ang Mindanao. atong peace and order din ha. Pero naginaot mi no nga kaning inyong pagpaminaw nato sa to ang programa makahatag ninyong inspirasyon. Nga naa pag gyud gihapon tay paglaom. Imbis kay mag-away mo diha sa Mindanao, paminaw na lang mo sa Yes. kini ang akong suliran. Okay? O mga greetings today, partner. Yes, akong igreetong maayong adlaw si Doktora Brenda Menyosa, no? Si Atina, si Adolfo Menyosa, si Mr. Tolita Dura Nabis diya sa Argao, Cebu, partner, no? Okay. May ko na silang maminaw ginato, partner. Sa ilang diya silang galingan sa humay diya sa Argao, partner. Kinsa atong letter sender Ang karon? atong letter sender si Tina
35 years old, taga South of Cebu, no? Basig taga Argao ni siya. Agoy, ang problema kay... Punto legal ni siya, partner. Utang. Wala na kabayad sa sakyanan nga multicab nga iyang giutang. Ug wala na sab kabayad sa iyang credit card, no? Mo na atong nabati sa drama gina, partner. Ang unang pangutana ni Tina, ang bahin sa among sakyanan, may posibilidad ba nga ma-embargo ni nga ang total sa among bayronon sobra pa man sa amount nga naa sa contract? Idako naman gud ni tungod sa penalty. Uy. Nabaya penalty, no? Di kakabayad. On Pero time. ang kanigod, no, ang iyahang kabayan ni iyahang sakyanan, no, maimbargo gyud na kay ang kana manggong mupalit ka og sakyanan nga utang. Necessarily ang naka-attach gyud ana aside sa promissory note which is utang, naagid nay kanang atong gitawag nga chattel mortgage. Kay sakyanan man. Yuta ka na real estate mortgage. Real estate mo na yuta. Chattel, kana ng mga butang na tangible ka ng mamahikap nimo, madala nimo, mabitbit nimo, mulihok, no? Now, sama sa sakyanan, multicab. Ang kondisyon mo ng chattel mortgage nga kung dili gani ka makabayad, no? Ang hitabo nga pangbayad nimo ana ang sakyanan. Mura guarantee. Mo nang maimbargo. No? Kaya man siya nga muna yung garantiya nimo. Nga, di kay ko kabayad sa akong utang, kuhaan yung auto. Maimbargo gyud ang auto. Okay. So, mo na itubag niya to ni Elaine, no? Ikaduhang pangutana, mahimo ba na muhangyo may sa company na dili na lang interesan ng among past due balance aron dili magsigi og kadako ang among bayronon? Okay. Siyempre, kana manggong utang, ang mupatuyok sa sugod sa utang, ang kanang interest. Bitaw. Plus the penalty kung di makabayad. Mas ganahan na sila utangon, partner. Kaya na may interest. Dako na sila ma-profit. Di na sila nagtuo mong ilang panan ani mo dato kis nga tanan kung imong bayad cash, wag na sila nalipay nimo. Wag malipay og i-cash. Kaya di na sila malipay i-cash tinuod. Kaya ganahan na sila og utang. Kaya mas dako man sila makwarta. Correct. Yes. Now, mo mo gani nagpabuhi aning ingon ani nga negosyo. So, muna nga lisod kaayo nga kung pananglitan dako man ko kay interest plus penalty book at gyud tinuod. Now, kanang mga gipatong depende gyud na sa kumpanya. Usahay da kasagaran gyud pud sa company. Labaw na kung kibaw sila nga ang paying capacity sa katong nangutang nila maglisod na sad gyud og bayad. Unya, base sa ilahang hangyo nga kung paubsa ni makabayad ni sila, then mas better pa. Ako po, usually, ang akong i-advise sa client, nako, no, nga nagpautang nga, dawata na lang na. Kaysa sa, imong ipamugos po ng interest ug ang penalty, unya, di na hinuon sila kabayad ni mos principal. Kay total, ni earn namang sagpog ka at some point po sa interest, may na lang nang naaga pong kay makuha kaysa swap. May kabul settlement na lang. Correct, May no? So, pwede yun kaayo ka na. Mga yun na. konsiderasyon na lang, partner. Exactly. Okay? So, kanang mga financing company, anak mo ba sila slag utang, kaya makita slag dako, no? May katulong pangutana. Ang rehistro sa sakyanan, wala pa matransfer sa among pangalan. Unya, Xerox lang sab ang among gikuptan sa records aning among sakyanan. Wala ba may daganan ani kung embargohunon? Gusto ko unta ning ibaligya. Dili masab ko kabaligya ani. Okay. Now, mo gyud na sakto laban na kung mupalit kag butang, di man gud na nimo pareho ra gud na magliaway tag alahas. Di man na nimo makuha ang alahas hangtod di nimo mabayaran. Bitaw. Di ba? Pareho ra pud na sa multicab. Ang proof man gud di masad nga. Ang multicab gani nagamit ba nimo ang multicab pero ang ilaha lang gikuptan ang rehistro. Nga di nimo makuha ang rehistro, di pud na mapunta sa imuhang pangan ang rehistro hangtod ma-fully pay nimo ang sakyanan. Naka-encumber gid na siya sa katong imuhang nga giprindaha, gipalitan. Isyuhan na ka og release o mortgage. Yes, kung naka-fully pay ka. Fully paid na. So, mo gid na siya ang sakto gid nga procedure. Now, kung gusto nimo ibaligya kay para nailaing mo assume, imo na lang sabuton to ang buyer nga bayran niya. Bayran ka niya, siya mo assume. So, deed of sale with assumption of mortgage. Imong ipananghid didto sa company nga imong giutangan, nga imong gihulog-hulugan tong sakyanan, nga gibayran ko niya siya nay mo bayad ug mo continue sa akong balanse dinha ninyo. Yes. Okay? So klaro kay to pag-explica nato ni Elaine, no?
ika-upat nga pangutana. Yes. Ang bahin sa akong credit card, wala na ko kabayad. Mapriso ba ko bisan wala na sila ka-trace sa akong address karon pala. Okay. Mapailan ba ko og kaso pa? Mapailan kag kaso kay kanang kaso nga credit card kasong civil man na. Istapa na pa na? Dili siya actually depende. Depende, Kay usually civil case ra gyud na siya. Muna maingon sila nga walay maprisong utang sa credit card. Pero makihaan ka. Kunyag mahibaw-an pud nila nga naa kay mga kabtangan, pwede po na nila i-attach para bayad sa imong utang sa credit card. Hassle siya. Kani magong credit card mga sukintik paminaw, gihimo na nga scheme sa bangko para kay di na ta magsigig kudala og kwarta. Pero wa na nag-ingon nga magpatuyang lang sa gid mo gamit ana, ibagdo na ninyo para makapalit mo mga butang nga inyong gusto, maski paghibaw mo nga inigting singil og ting bayad kada buwan, di day mo kabayad. Akong credit card pa na, akong surrender pa na. Lagi kay delikado man. Sigog bayad ang principal na akong ibayaran. Ang interest na akong ibayaran, wala ko bayad sa principal. Tinuod yun, ang ako pong credit card pa na akong giputol. Putol lagi na ko. Amo gamit na kong credit card, umularga ko sa gawas. Okay Pero na. dinhi, or ka na mga ginagmay emergency lang. Kaya di ba mong ginagihimo para magsige lang mong pangutang. Ang nakapait sa good sa bangko pod usahay, hatagan lang mo diretso credit card, maski wa mo apply, para maingganyo mo nga mo gamit. Pero wa ninyo gihuna-huna, dagko kay nag-interest, no? Kad magpatong-patong na ang interest, kung magsige mo palit kada buwan. Di mo makabayad, dagko na gyud kaayo ka usahay no, mas dako pa imong gibayran nga interest kaysa sa imong principal nga gigamit og pagpalit. Motong gingnan ako nga di lang ko mention sa company kung nga kuntahan na lang ma'am pila akong bayron apil ang principal ng interest ako na lang pangitag pagi makabayad ko kaysa magsige kog bayad ang interest na akong gibayaran partner. Tinuod luoy kay ko. Lisod kaayo gyud, di ba? So dili ta magpatuyang kanang credit card mugamit rata kung kahibalo ta nga kada buwan kaya po na nato bayaran. Ayaw mo palabis inyong gibati mga sukinting paminaw. Simple living. Ang sikreto sa simple living, you live to your within your means. Means imong level status sa income. Mato ba sa akong mami ay kabutang langit kung di nimo kaya kabutang. Mao gyud. No, we live simply. Mao gyud. And then magtigom ta. Di Alright. mapunta na ning ato ang tinig ka ng sana sweldos bayad utang. Pagkapait mga sukinting paminaw hinatutang namin na pagtulunan kadong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pun sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.